Kining paghulagway sa genealogy ni Jesus mga igsoon, nagpakita lang gyud nga ang Ginoo nakighiusa gyud sa tao. Nya dunay mga special persons nga gimension o kini sila mao ang dunagyoy lig-on o klarong koneksyon ngadto gyud sa Ginoo kay kitang tanan gikan man gid tas Ginoo. So si Abraham mao gyoy unang lig-on nga koneksyon sa Ginoo nga nindot kay sila relasyon. Nya gikan ni Abraham nga ridayon ni Hari David. Nya pagsunod ni Hari David mao dayon si Jesus. Nya human ni Jesus wala nay special mention kay kitang tanan pwede namang mo-connect ngadto niya kay siya naman ang final nga koneksyon nato sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na connected pa kas Ginoo. Ang wa mo lingi connected sa demonyo. Oh. Okay. Second chance. Lingian na sa dimong tupad. Mailhan man ako diri ang nilingi kay mulihok man ang inyong naong. Kanang wa mulihok, iyan as demonyo. Sige, lingia. Ing na pwede ko mo connect nimo. Ana, mag-connect na ta. Mo na nga gitawag tag mystical body of Christ kitang simbahan. Mao nang doon natay gitawag og synodality nga di ta magbuwag kay connected tang tanan tungod ni Kristo. Pero sa wapa si Kristo, doon na mga koneksyon ngadto sa Ginoo. Ang uban nga putol, ang uban nga sumpay. Pero pag abot na ni Jesus, kitang tanan doon na access sa Ginoo. Munang doon na natay mga santos. Mo bitaw dinhi bisan sa atong pagsimba, ako naningkamot ko pag-translate bisan na lang sa atong liningkuran nga dili na to butang ag bakante kay kanang bakante naputol ang koneksyon. Di ba? Pareha gud nimo gud bana ka nya di na kay katiguli sa inyong balay. Naay bakante. Naay bakante nga mga semana, naay bakante nga mga buwan, naay bakante nga tuig. Dako kay posibilidad nga doon na mo insert anang maong bakante. Kinsa man? Si pare. Ana, nya kana sa dili sa tanang higayon ha, pero naagyod. Naanay naghang nahitabo ana. Di ba? Ang kana sa mga bana nga panagsarasad kaayo maka-connect sa asawa, bakante sa kay sila. Posible sad nga doon na sa dito Mupuyo anang maong vacant space. Ug ang mupuyo ni ana yawa na. Ug ang ilang buhaton yawa-yawa. Mo na kamong magpalayo dinhi sa simbahan adto gid ato mga ngit-ngit, adto mga suok-suok, magsigig duwa-duwa sa cellphone, nya adto dito magdit-dit, kusi-kusi, ana hapyod-hapyod. Moabot yung panahon magpabunyag yung mo dinhig bata ba? Nya ining pangutanan ako kinasal, lingo. Daghan kay dinhing magpabunyag. Atong miaging Domingo, nagbunyag kog 24 kabuk bata, 5 ra mo'y kinasal. Nya nanay nagdag tagurhan na kabuk bata. Wa gyapon kasal. Ngano man, kanang sakramento maunay atong koneksyon sa Ginoo. Anha ta diha maliwat og mahimong kabahin ni Kristo. Nya wa mo'y kasal. Di sa to pa, separated mo sa Ginoo. Unya ang inyong bata, gipabunyagan, na connected sa Ginoo. Unya kayang nagkugos, separated mas Ginoo, di madara sa nang yawa o ka, madara sa nang bata o ka banlas. Parehagos baha god, connected mo sa inyong balay, niabot mang baha. Di, lagpot. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na, kinasal ka? Yung nabay na kinasal?
Ang Ginoo mo dawat gida nato tanan. Ang problema lang yun kita usahay di mo dawat sa Ginoo. Mauro gina. Unya dayon tag mahay-mahay kun mga igo na tas baha, maigo na tas linog, mga igo na taaning mga korupsyon, maigo na taaning mga gubat. Nganong nanood ba na sila nga mga yawan noon man na kaning abortion, prostitution, drug addiction, mga yawan noon man ni nganong nisod naman sa atong kinabuhi labi na ta mga Pilipinos kay kusog man kitang mo palayo sa Ginoo. Ang garbo muna diri sa atong unang pagbasa si Jacob nga connected sad kay siyang papa nga si Abraham mitudlo ni Juda kay si Juda gipili is Ginoo dili tungod siyang kabuutan kung dili tungod kay gipili is Ginoo. Ya. Lingi ay mong tupad ina kanang imong naong pilion ka na sa Ginoo. Na imo naman nang gikiskisan imong kilay. Imo naman nang gisigyag color imong buhok. Imong bukton lagom kayo puti na makikagnaw ngano man na wa naman na magparihas. Ingin ana ba? Basin bitaw. Kanati mailhan tingali nga ikan ni pili si imong naong. Nya ang gipili is Ginoo nga naong nimo imo nang gisalikway. Nya kanarong imong tupad kanang imong gikadugdog diha sa inyong balay pinili pa kanas Ginoo o ikaw ra pili-pili ana. Ha? Nganong pulos mamulaki gadug diha? Pinili na sa Ginoo. Kamo pulos man mo babay nganong sige mamog inagbayay nya magsige pa mog ingon nga my darling. Ikaw pari man ka nganong magsige magduol anang madre. Ingon sang pare, magdili nga madri may gadas kolekta. Ana na siya, kamo sa no daghan kay mong mga hugaw nguna-huna. Ano gitong mahugaw nga pare ko nagmadri pulos ko na mga balaan. Ano kung tutukan? Way gipili basta mo supak na tas Ginoo adto gitas demonyo. Muna ang authority importante kaayo og kanus ata makaangkod og authority sa pagpapahawag mga yawa, pag-ayos masakiton, pagsangyaw sa maing balita, pagbuhi sa mga patay kon connected tas Ginoo. Tanawan ning atong palibot ninindot o nibati ngano man kay connected man ang kadaghanan nato ni connect sa parokya. Unsa may atong paagis pag-connect sa parokya? Ana slot mo ginay number 1. Kay gwapa ng slot wa ning mga naong nga oy kanang tanang mga bangko diha giabangan na nato kasagaran pinalit sa nato ang uban nagpalit ta dinig mga 1,000 ka bangko naa say ni donate nato 500 ka bangko nag-abang tag mga 1,000 sad ka bangko para lang yun ma-accommodate ta na pailidwol atong giabangan tungod na sa slot. Ang pangutana kinsay ni palit og slot ta sa kamot mo tanawa wa ras 1/3 kamong uban unsa may inyong gipalit milk tea mga nana shabu o shabu kanang unsa na diyang baligya sago shabu man ako sago man. Oy, hunong na mo ana oy. Og mopalit na mo ana, palit mo og slot. Unsa may ato mga slot dinhi, tulo ka buok. Grace 100 pesos ra gina. PPSC 100 pesos. DPR 100 pesos. Unsa may meaning aning Grace? O sige, pakita diha IT. Natug na sang IT. Ang atong grace is God's reward and complete elation. Nganong na may complete tungod kay doon na pay kuwang ang atong project sa una dito San Vicente wa pa mo magbayad. Nyag inyo ng hotdog palit
makomplete na ang kalipay. Ana, complete elation. Nya kanang PPSC, unsay meaning ana? Ina, basaha. Protection and prosperity of Santiago de Compostela. Para ni sa to mga project dinhi. Na natay gipanghimo dinhing mga daghang mga pamaagi para di na tamubaha. Kaya wala ba tayo drainage dinhi. Nya na atong CR arang-arang na sagnaw. Basta ang palibot hasta diri Sloyo ni arang-arang na ato mga parking areas tungod na ana. Padayog palit. Nyang DPR. Unsay meaning? Divine powerful response. Unsa may gi-response nato, girespondihan nato ang mga naigo sa trahedya, linog o katong baha. Mao na karon do na natay napundo nga posibleng makatukod na tag mga 40 kabalay. Nang karong si Manaha murag naapikihan pagid ta, basig sunod si Mana mo sugod na ta. Ako na ning kanon kay murag na overwhelm patas sweet notes. Sige patag hinusayay nya ni sud sa ning misa di Galio kuan pa murag sana galisod pag take post og di gid madab adto na taliwas Pasko di mada og buhi patab January ana nya kung nangamatay na sad sila usab ato na sang himuong February basta ato ginang itukod nagbalay mga igsoon kining connection nato pinaagi sa slot naasad ni sa meaning sa slot. Unsa may S? Sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure in heaven. Nya ang lain natong fundraising para gyapon ma-connected ta kaning ikhak ang imong edad i-connect sa Ginoo, ihalad. Unsa man paghalad sa edad og pilay imong edad butangig presyo kada tuig. Ako sa 62 ko, gibutangan akong presyo tag 100 kada tuig. Ang akong ikhak 6,200. Lingay mo tupad ina pilay presyo nimo. Pilay presyo ba sa imong edad? Ingka piso lang pader. Og piso ra, posible hindi ka kaabot og 2 ka tuig. Pila raman ang piso. Di ba? Dako asad. Hala, i-offer ha. Pang-offer mo hangtod ni sa December 25 atong dawaton. Nya sugod sa December 25, blessingan ni nakong maong box na atong sudlan sa inyong mga envelope. Na may daghang mga envelopes diha. Kuhaon na to tong sud nga inyong gi-offer. Ang empty envelope with your names atong isod dinhi. Blessingan nato hangtod December 31. Ang nawa masud dinhi inig January 1 posibleng mohunong na ang ilang edad. Awa ko manghadlok pero di man sana matinuod tingali pero nayo say mataghapan. Nya ikatulo na to. Connections Ginoo ang atong mga pangamuyo og pasalamat kanang gratitude and petitions. Lain na sana natong connections Ginoo sa atong isig katawo. Okay. Isa ko nung kamot, kinsay doon na yung mga gratitude and petition balls. Taas ang kamot. Tanawa, 14 jutaya. Nga nang man mo manguhag petition o gratitude nga bula, niya muhatag mo sa inyong love offering. Posible, nawa mo'y pag-ila, nga ang Ginoo day karong buntaga, angay pasalamatan. Nga ang Ginoo day karong buntaga, angay sang pangayuan. Napamoy chance unya pa man ighumas communion ug di lang gyapon mo mukuha ay ko ninyo mahay-mahay unya ha nya inig ingong nay lugaw linya dayon ana ayaw ana kana pakapin ra na siya na ay ayuda linya dayon ana pero ingon pasalamat hatag labo pili no ano sa ni gustuhon no sige gusto man jud ka mo guwa na gid moy angayng pasalamatan pulos na lang di malas. Sige, buhatan na. Kuwang tas pasalamat. Kuwang sa tas pagpangayo sa Ginoo. Ug unsa man ang tawo nga tinuod nga mangayo, sama ni Abraham, sama ni David,
sama ni Hesus, mga taong mapaubsanon, mga taong mahigugmaon, mga taong maluluyon. Kay ang taong maluluyon, mapaubsanon o mahigugmaon, dali kay nang tubagon sa Ginoo. Munang sa ilang kinabuhi, muhari gyud ang katarong og kalinaw. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kusga. Og ang katarong mulambo sa iyang panahon og ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Sige, katong connected sa Ginoo, manindog ta. Katong dili na connected sa Ginoo, bahala na mo.